tagaan nako pamahayag ug kusog ang mga tawo nga hangtod karon mobati pagkaulaw. Nakoy kaila mingon siya nga ginaharon ta daw siya nga magputong panahon sa pagsimba, pero maulaw siya kay sa ilang giadtuan nga tigsimba siya ditong dapita, wala may magputong, sumubati siya kaulaw. Igsuon mo yun ni kanunay usab na akong madungog nga gusto pero maulaw. Karon igsuon, pangutan-on ti ka. Kung maulaw ka, kinsa imong gikaulawan? Tawo, palibot, or pare o unsa pa. Pero kinsa sila? Di ba tawo rasad? Kinsa ang tawo? Makasasala, sama nimo pagahukman. Wala kay dapat kahadlukan, Ginoo. Wala tay dapat kahadlukan, siya ra nganuman ang Ginoo may makapatay sa atong kalag. Maulaw ka sa tawo, mahadlo ka sa tawo kay ikaw ra. Hukman man sad na siya. Importante, ikaw nagbuhat o nagtuman. Nganuman, ibutang sa imong hunahuna nga ang pinili nilahi gayod. Kung ibutang nimo nga ay ako ray nagputong, isipa na sa kadaghan ikaw ang gipili sa Ginoo. Munang ayaw kaulaw isuon. Nganuman, musugot man tag sa dili, muatubang tang tanan sa Ginoo. So sa pagbalansi sa atong mga buhat, individual, dili pwede ang atong buhat kwaon sa uban, imo ra gyud na. Munang ayaw ka ulaw, kung maulaw ka, kaniray buhata. Pray, pangayoa sa Dios nga tagaan kag igong kusog, pangayoan ni Mama Maria nga naa kay fighting spirit nga imong ipadayag kung unsay insakto. Kay kung gusto man ta nga mahimo tang modelo sa katawhan nga diin makita sa tawo nga duna tay kausaban, kinala ang atong kaugalingon atong ipakita sa uban nga kita mismo na usab. Munang ayaw ka ulaw igsuon, permiro ra na pag once makasugod na ka, ginahan na ka. Ingon ana ra nang yawa nga maghulga sa imong pagbati aron dili nimo ibalaan ang imong kinabuhi. God bless igsuon.